Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hinisgutan karong Mayo, Nuebe Giluhan og ang panalipod batok sa kaaway. Ang atong teksto makita sa Salmo 37:31. Nagaingon, ang kasuguan sa iyang Dios anaa sa iyang kasing-kasing. Sa iyang mga lakang walay mahadalinas. Kapaglaom, daghan ang atingala ngadto sa pagbuhat og sala tungod sa pagkapakyas sa pagtuon sa kasulatan. Dili sila makabantay niini og namatikdan ni Satanas nga sayon lang sila mahimong tukbonon. Usa ka talagsa og mga posibilidad ang gihatag ni adtong nagakupot sa balaanong pagsalig sa pulong sa Dios. Adunay mahimayaong mga kamatuoran nga mag-aabot sa atubangan sa katawhan sa Dios. Mga pribilehiyo ug buluhaton nga wala ganit nila paabuta nga anaa sa Biblia ang pagabuksan sa ilang atubangan. Samtang sila magasunod sa dalan sa pagkamapausanong pagtuman o pagbuhat sa iyang kabubuton, masabot pagayod nga may baluan nila ang mga pagpadayag sa Dios. Ang bililhong pagtuong ang dinasig sa Dios magahatag og kusog og pagkahalang don sa kinaya. Samtang ang iyang kamaayo, ang iyang kaluoy og iyang gugma kay kinabuhian, magatinaw pagayod ang pagsabot sa kamaturan og mas nagakataas, nagakabalaan ang handom sa pagkaputli sa kasing-kasing o katinawan sa huna-una. Ang kalag nga nagapuyo sa putli nga palibot sa balaan nga paghuna-una, pagabaghuon pinaagi sa pakiglambigit sa Dios o pagtuon sa iyang pulo. Ang kamaturan masalapad kini nga maabot bisan pa sa kinailadman o kalaparon nga ang kagalingon dili na makita. Ang kasing-kasing magahumok o mabuntog ngadto sa pagpaubos, pagkamaayo o gugma. Ang kinaiyanhon ng mga gahom mapadak-an tungod sa balaang pagtuman. Gikan sa pagtuo sa mga pulong sa kinabuhi, ang mga estudyante mogawas uban sa mga huna-huna nga gipalapdan, gipataas o gipaligdong. Ang batan-ong mga paghuna-huna napakyas sa pagkabot sa ilang pinakahalangdong kalambuan. Kung ilang mapasagdan ang pinakataas na tinubdan sa kaalam nga maang pulong sa Dios, kita ana sa kalibutan sa Dios, sa tubangan sa magbubuhat. Kita gihimo sumala sa pagkasama kaniya. Siya, magabantay ka nato, maghigugma o magatagad ka nato. Kini ang kahibulungang mga tima nga atong huna-hunaon o giya sa huna-huna o kasing-kasing ngadto sa pagpamalandong niini mga tima. Kay kini dili gayod matagbaw sa mga ginagmay o magkapapukaw sa interes ng mga hilisgutan. Ang Biblia adunay pinakataas nga pag-angkon sa atong matinahurong pagtagad. Kinahanglan dili gayod kita matagbaw ninang taphaw nga kay balo apan mangita kita sa pagtuon sa bugos nga kahulugan sa mga pulong sa kamaturan ug sa halalom nga sa espiritu sa balaang panagna. Kapaglaom, ang pagtuon sa pulong sa Ginoo may atong panalipod batok sa atong dili makita nga kaaway. Ang nagapasagad sa pagtuon sa pulong mahimong sayon nga tukbon sa kaaway. Kita mahimong makipagsandurot sa Dios pinaagi sa pagbasa ug pagtuon sa iyang pulong. Dili niya pakyason katong nagaabli sa iyang huna-huna ug pagsabot sa iyang mga buot. Nga ipadayag kanato. Busa, dili usab nato pakyason ang pagpamalandong sa iyang mga pulong. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmao na mo nga man sa langit. Salamat nga imo kami gihatagan sa imong mga pulong nga maoy magapanalipod ka na mo batok sa among kaway. Tabangi kami nga sa oras nga among gikan pamalandungan ang imong mga pulong makapot na mo ang imong buot kabubuton ka na mo. Hatagi kami ug halalong nga pagsabot alang ini sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen.